namin namista diri sa ako. Ano diri? Mauwaw ta ba? Ano yung pamistaan mo? Oo, ta. Takot man sa bay di ay. Samo. Oy. Naka-ready naman din niyo. Naka-ready naman din. Ano sa pista ni? Ate? Sa pista? 10. September 10. September 10 na pista niya karon gi-held kay usa pista karon? 12 kay lockdown man mga karon na. Naka-ready na din. Mga mamistahay. Mamistahay niyo. Na ready na. Dito ka na. Sige na, sama ning. Pag hinahinay ta unsa ba tong tagbay nga waman mingog mga on na ba unsa? Sa to. Libog mo tani. Unsa ayo sa man ay mga on na. Oh. Balik agaw ta mo na ako nga. Oy, asawa niya oh. Uy, mga vlogger ba na? Uy. Kani si Ayan ana zaman ni mga G. Ate, siya. Hapon ano yung Sige. Ikaw lang ay. Oo. Di kay in English man ning kaayan ng pangadji kusog Bisaya. Kusog. Ikaw naman ay ma. Wala mga G oy. Sa ilang celebration dapat Lord at lagi sa inyong Happy birthday to you. Sige. Katong naa sa mga OFW diha nga pista, agoy maglaway gud noron. Oy, bisaya ka so. Alam mo nagdaan, ha? Ana lang ang gamay. Sinitadon man. Pagkuha ko drink din yun ay. Kaysa na po. Asa ni Wami ay? Asa ni Wami? Quiero conocer. Quiero saber pero kanya pagkalipon sige reklamo. Mangita diha og mga manok Bisaya dire ta sa Kadapagan na backyards na. Mo na tag-iya sa Kadapagan backyards. Sa Kadapagan dinmiya. Puro mga Bisaya na dire. Oh, sige. Oh, daghang klase nga kuan nimo. Wait lang mo. Oh, gusto niyo tag 20 lang kilo. Oh, to 20. Bisaya na siya. Oh, bisaya na ya. Bisaya na siya. Ikaw may mo ni mga itong rots kusog daw ni mga itlog sila. Murag pugo o puro. Diya pa ang likod. Usa nga ni ay? Kuan tang kala ni nagma. Mo ni black as tulog kusog daw ni mga itlog sila. Kita ka tong may ato na sa barko nga.